Headlines. Uluhan sa ato mga balita mga kasama, ika-unom nga adlaw sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte nagpadayon karong adlaw. Financial management o operasyon sa Barangay Labangon sa siyudad sa Sugbo gipaimbestigahan sa SK chairperson ni ini. Samtang giingong nga sakop sa usa ka rentangay, rent sangla group nga naglihok sa nasod ang napatay. Human namusil sa mga pulis nga miserve sa search warrant sa korte sa kaso sa Almas nga way lisensya sa usa ka bukirang barangay sa siyudad sa Sugbo. Samtang nalawigan sa Sugbo ug dakbayan sa Sugbo ug sa Talisay nilagda karon og sisterhood agreement tali sa San Juan City. Headlines. Mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide. Maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Campos matod sa ato mga balita news updates. Ano karong Miyerkules mga kasama, Hulyo 15, 2026. Kumusta man yung kahaponon karon? Naminaw sa mga Radio 612 mayong adlaw kaninyong tanan. Nagpaminaw sad sa ato ang digital platform DYHP Remensibok Facebook page, YouTube channel DYHP app. Asa man kamo nahimutang karon mga kasama ma-access ug mapaminaw ninyo ang DYHP sa matag adlaw nga tanan. Ikan sa sign on ngadto sa pagkatapos sa mga public affairs program mga kasama kauban ninyo kanunay ang DYHP overall number 1 radio station diri sa Cebu. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Formal nang nagsugod karong adlaw, Hulyo 15, ang ika-unom nga adlaw sa impeachment trial batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Sentro sa hearing ang Article 2 sa Articles of Impeachment nga adunay kalabutan sa giingong unexplained wealth sa Vice Presidente. Takip sa tukion o gituki ang tax record ni Duterte ug ang sa kapikas niini nga si Attorney Man Scarpio og desisyonan usab sa impeachment court kung mapagawas ba og sabina alang sa BIR box o kung tugutan kini mapresentar isip ebidensya sa hearing. Samtang sa pikas bahin, di-question karon ni Senador Ruben Padilla ang tiempo sa sunod-sunod nga pag-aresto sa investigasyon o pagpasaka ng mga kaso batok sa pipila ka mga personalidad taliwa sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Partikular nga gilakbitan ni Padilla ang subling pagbukas sa National Bureau of Investigation kung NBI sa investigasyon kalabot sa proyekto sa 2019 Southeast Asian Games kung SEA Games bigilang bigit kang kanhi Fisgo ka chairperson Alan na Peter Cayetano o gipangutana kon nganong karon lang kini gihimo samtang nagpadayon pa ang hearing sa Senado. Samtang subay sa maong balita, matod sab sa igsuon ni Senador Alan Peter Cayetano nga si Senadora Pia Cayetano yung ikabalakan o ikadismaya ang giingong pagpangpiit nganto sa mga senador nga sa mayoriya labi na sa iyahang igsuon kasi Senador Alan Peter Cayetano. Subay kini sa pamahayag ni NBI Director Melvin Matibag nga matud pa nihimo og ang ensya og investigasyon kalabot sa giingong mga irregularities sa mga proyekto may kalabutan sa pag-host sa Pilipinas sa 2019 Southeast Asian Games. Samtang wasab kapugni ni Senador Pia Cayetano ang iyang kadismaya human sa pamahayag nila ni Senator Judges Robin Hood Padilla ug Alan Peter Cayetano gi-insister sa senador nga matod pa way bisan unsa nga jurisdiksyon ang sa nasod ang naghatag og katungod ni bisan kinsa nga hadlokon or piton or adunay influence ang usa ka senator judge. Matod sa senador nga andam niyang labanan dapigan ang bisan kinsa sa iyang kauban nga senador nga suwayan sa paghadlok or i-intimidate ni bisan kinsa. At
Ato oras sa 5:17 sa kahaponon kini nga portion dalit kinato sa DTX 500. Ikaw naghamin bagsakit karon panahona mag DTX 500 na matag adlaw. Dina kani charan tinikan sa paliyang nagsuhid sa insulin function. Kung yung blood sugar mo bo kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, pati liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Ato oras sa 5:18 na sa kahaponon, samtang gihagit ni House sa prosecution na team. Gihagit sa House Prosecution Team si Vice Presidente Sara Duterte nga mo-issue og waiver aron maablihan sa impeachment trial ang tax record, bank record ug anti-money laundering council records sa Vice Presidente. Kini ang pamahayag ni House Trial Spokesperson Representative Rene Co atubangan sa oral argument aron karon sa impeachment court kalabot sa hangyo sa prosecution nga isabpina aron mapresentar ang maong mga dokumento. At oras sa 5:19 sa kahaponon samtang sa mga balitang lokal, financial management o operation sa barangay Labangon, Syudad sa Sugbo, paimbestigahan sa SK Chairperson ni ini. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolonos. DYHP RMN Report. Kining maong balita hatod ka nato sa EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Paimbestigahan sa SK Chairperson sa Barangay Labangon, Syudad Sugbo ang financial management o operasyon sa ilang barangay. Ang suwat hangyo ni SK Chairperson Kim Kyle Buendia uban sa pila ka SK councilors na ini ginasog ngadto sa konseho sa Dakbayan. Kinuusap ireklamo si Buendia sa pila usab ka konsyal ini ngadto sa konseho tungod sa gigong pagpabaya sa iyang katungdanan. Sa council pinagi ni konsyal Dave Tumulak ginasog hinon sa suwat ni Buendia ngadto sa Commission on Audit Kunkawa. Instead of referring this matter to the Barangay Affairs, we would rather to refer this issue to Commission on Audit, Cebu City. Further comments and guidance. Si Konsehal Dave Tumulak samtang ang City Council pinagi ni ABC President Franklin Ong nilusosam sa reklamo batok kang Buendia ngadto sa SP Secretary alang sa tukpang laka nga himuon. In accordance with the requirements of the City Ordinance Number 1510 as amended for appropriate action consistent with application of laws and ordinances. Si ABC President Franklin Ong ang panagsungi sa mga opisyal sa SK sa nasutang barangay na kainit samtang kaduol na ang barangay SK elections unya sa buwan sa Nobyembre. Mga kasama ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Kini ang perfect coffee for you. Duna kini ginseng nga sagana sa antioxidants. Napapatulan sab sa pagtuon nga duna kini benepisyo sa brain health, immune function, blood sugar control ug uban pa. Maka-increase sab kini sa energy level maong di nakamagluya gawas sa ginseng. Duna sab kini native purple corn, arabica, spirulina, ginger, turmeric, ganoderma, mangustin, malunggay, kanela, bayabas ug rosehip. Dili basta-basta nga kape, di ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1, vegan o gluten-free, maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika sa inyong mga lugar o ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee o Lazada. Kasama mo sa Cebu City Hall. Sino ang inyong radyo man? Eli Bolonos, DYHP, Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:21 sa kahaponon, ari una ta sa DYHP Answer to Win promo, manghatag una tag pahalipay o mga kaayuhan grasya karong hapuna mga kasama. Dayon kay ato pangutana oy, apan sigurado lang una ha nga naka-follow DYHP RMN Cebu Facebook page. At ang mga naminaw silang radio nyo pa naka-follow sa DYHP RMN Cebu Facebook page, wala i-follow na. I-type lang niya DYHP RMN Cebu o niya i-follow day na ang button. I-click na yun na ang follow. O ang Facebook page, Attorney Rufil Fernandez Banyo kanay dunay blue check mark. So yun man, i-share ang atong live program karon sa DYHP News Updates. Aron, doon naman kayo yun na makadaog og 200 pesos labi na sa iyong pagtubag sa atong pangutana karong hapunan. Ato pangutana nga sayon ra kaayo mga kasama karong hapuna, ikaw pala maron kaadlaw ang impeachment trial. Nagipahigayon dito sa Senado batok ang Vice Presidente Sara Duterte. Ikapila karon nga adlaw ha sa impeachment trial. Tubag na mga kasama, pinagi sa pag-type sa inyohang tubag, nanunaan nga tubag, ikapila karon nga adlaw sa comment section sa ato ang live program karon sa DYHP News Update.
O siguraduhan lang nga imong na-share ang atong live program aron sa ingon kompleto gyud ang imuhang pag-follow sa atong mechanics. So doon na kay chance nga makadaog og 200 pesos. Ikapilang adlaw na ron sa impeachment trial mga kasama. Subag na ha sa ito ang comment section sa itong live program karon. At oras sila 5:23 sa kahaponon na lalawigan sa Sugbo, ingon man ang Cebu City o Talisay City, nilagda og sisterhood agreement tali sa San Juan City. Kasama mo sa balita Radio Man RV Veloso. DYHP RMN Report. Formal nga milagda og kasabutan ang probinsya sa Sugbo, dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Talisay, tali sa San Juan City, pagpalambo sa mga plano ug programa niini ubos sa Sisterhood Agreement atol sa ceremony gipaygayon sa Kapitolyo karong hapon. Anaa sa maong kalihukan, sila si Governor Pamela Baricuatro, Cebu City Mayor Nestor Archival, Talisay City Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas ug San Juan City Mayor Francisco Javier Zamora. Tinguha sa maong partnership ang pagsiguro nga magtinabangay ang mga lokalidad sa mga maayong gawi sa matag lokalidad nga mahimong ipatuman sab sa mga komunidad niini. Matod ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga alang niya walay lokalidad nga mulambo kun walay himuong pagtinabangay gikan sa mga residente paingon na sa kagamhanan ug mga kasikbit nga lokalidad sa nasod. Subay niini tumong sa maong kasabutan nga makamugna sab og dugang mga estratehiya sa turismo sa matag lugar ug oportunidad usab dili lang sa panginabuhi ingon man sa pagpanrabaho. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN. Vita D Plus Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Matag sa shea sa Vita D Plus Coffee Mix, adunay 200 IU nga pure ug dekalidad nga vitamin D3. Aduna sab kini reishi mushroom extract, abunda sa polysaccharides ug triterpenes nga pulos adunay powerful anti-tumor ug anti-cancer properties. Ang matag sa shea sa Vita D Plus Coffee Mix aduna say mangosteen fruit extract nga makahatag og dugang proteksyon batok sa oxidative stress o paspas nga pagkaguba sa atong selula ug DNA tungod sa daghang mga free radicals sa atong lawas. Vita D Plus Coffee Mix, lami og humot ang aroma sa kape nga kauban nato sa matag pagmata sa buntag. Sugata ang kabuntagon nga positibo ang panglantaw. Vita D Plus Coffee Mix, dili lang basta kape, angay nga naka Vita D Plus Coffee Mix ka. Available ang Vita D Plus Coffee Mix sa tanang mga pharmacy sa Tibok Cebu City, Cebu Province ug Tibok Central Visayas. Mapalit sab ang Vita D Plus Coffee Mix sa pharmacy sa Life Extension Integrative Medical Clinic. Radyo mo nationwide. RMN DYHP Flash Report. Samtang nagpadayon karon nga impeachment trial bato kami si Presidente Sara Duterte karong hapon mga kasama ang Senate Impeachment Court. May pahibaw nga sa Lunes na o desisyon sa oral argument karabot sa pagpasabina sa mga tax record, bank accounts o AMLAC records ni Vice Presidente Sara Duterte o sa kapikas ni nga si Attorney Mans Carpio. At oras sila 5:25 sa kahaponon, samtang giingong sakop sa usa ka rent sangkla group nga naglihok sa nasod. Napatay ni human na musil sa mga pulis nga ni-serve og search warrant sa korte sa kaso sa armas nga way lisensya. Sa balay niini sa Barangay Pulang Bato, bukirang dapit sa syudad sa Sugbo. Kasama mo sa Balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Nahimong dugo ng pag-serve unta o search warrant sa mga personel sa Criminal Investigation Detection Group Cebu City Field Unit pasado alas 3 ganang kadlawon sa sitio Dita, Barangay Pulang Bato sa syudad sa Sugbo. Humanin nakikpinusilay sa mga pulisa. Ang suspitsado gilang nga si Ninyo Juda Mabano Uwatan, hingkod ang Pangidaron nga nagpuyo rasab sa mga napita. Ang CIDG Cebu City Field Unit uban sa mga personel sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office, Regional Intelligence Unit 7, Special Weapons and Tactics o sa Pakigalayon sa Talamban Police Station. Mipahigayon sa pagronda pinasikan sa search warrant nga ginuwatan sa RTC Branch 17 sa Dakbayan sa Sugbo sa kalapasan sa Paragraph A, Section 28 sa Republic Act 10591 nga nailanga Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act batok ang uwatan. Tinguhan ilang nga makuha ang armas nga gingong nga nasa sulod sa iyang panimay. Apan sa dihang ga-implementar na ang search warrant, ang ilang target nga si uwatan ang misuway ning ikyas suman makabantay sa presensya sa mga pulis o namusil kanila. Tungod ani mibawo sa
nagpabuto silang armas aga mga sakop sa CIDG uban sa SWAT sa CCPO. Pipinagagutlo ang binabay ilang nakita ang suspek nga sa maranda nga mahinungdan nga dali sila nga narawag og ambulansya aron dalhunis tambalanan na pangideklara kini nga dead on arrival. Nasakmit sa personel sa CIDG-7 ang usa ka kalibre 45 nga pistula ug bala niini ug duna sab sila nakuha nga usa ka pakete sa ituang shabu ug nagkadayang drug paraphernalia. Mato sa mga personel sa CIDG nga dili lang nga magpaila nga nakadawat sila og report ikan sa mga silingan niini nga magbitbit nig armas ini gawa sa iyang balay. Musinggit matod pa kini nga kung kinsa to nga mga kawatan diri maigo sa iyang armas nga mao kanunay nga himuon sa suspitsado duno sab ni kasong murder nga gitubang sa korte ug illegal possession of firearms o karapasa sa Comelec gunman nga ginakna naunta nga hukman. Nalambing ito sab siya sa mga kaso sa rent tangay ug rent sangla sa mga sakinan sa Metro Cebu ug ubang bahin sa nasod. Gawas ni siya usab ang gitudlo nga usa sa mga suspitsado sa kasong abduction sa duha ka mga negosyante sa Miranza Center sa Barangay Barilad, Dakbay sa Sugbo ngadto nga Mayo 11, 2026 nga nag-viral sa social media ang video. Gibutiyag sa hepe sa CIDG-7 Regional Field Unit 7 Police Colonel Rosel Encarnacion kalihitimo ang maong operasyon. Gani ang iyaga mga personnel na record ang maong insidente. Pinagi silang body-worn camera o ubang alternatibong recording devices isip kubahin silang nga compliance aron pagsiguro sa transparensiya ug accountability sa tibok operation. Gidayeg ni Encarnacion ang iyang mga personnel sa madampuson nga pag-implementar sa kamanduan sa korte. Gipasalig sa CIDG-7 nga ang tanang nasakmit nga mga ebidensya ilang ipaubos sa sakto, legal ug forensic processes ug bisan patay na ang suspitsado ilang giandam ang kasong kriminal subay sa nakuha nga mga ebidensya ngadto sa piskalya sa Dakbayan sa Sugbo. Kasama mo sa CIDG-7 ang radyo man almo sa DYHP Tata Carmen. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:29 sa kahaponan samtang sa dugang pang balita mga kasama. GCash nihatod og puhunan package sa mga MSMEs atol sa ilahang gihimong Wais Tindera Caravan sa Suba, Cebu City karon ning adlaw. Kasama mo sa balita Radio Man Remart Pugoy. DYHP Tata RMN Report. Yes, kasamang Aida, makainguntang wais sa kasayuran, wais sab sa papremyo. Kini ang gihatod sa GCash kasamang Aida atol sa ilang gihimong Wais Tindera Caravan didto sa Suba Basketball Court Gymnasium, Barangay Suba ning Dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Ang Wais Tindera Caravan kasamang Aida usa ni ka financial literacy nga program sa GCash, pinaagi sab sa tambayayong sa Fuse Financing Incorporated nga nagtumong sa pagtabang sa mga micro, small and medium enterprises kon MSMEs aron nga mas mapalambo pa matud pa ang ilang mga negosyo. Pinaagi usab sa pag-adapt sa digital financing platforms karon. Gani kasamang Aida atol sa ato ang pagtambong kaganina ang GCash dunay mga pakulo gawas nga muhatag silang impormasyon kasamang Aida, doon na sila giandam nga mga pag-games, nga muhatag sila mga papremyo ngadto sa ato mga kaigsoon ng mga gagmay mga negosyante. In fact, kasamang Aida, tulos sa mga usa sa mga partisipante nakadaog ganina og 5,000 pesos nga puhunan package. Ang matag usa kanila kasamang Aida makadawat og 5,000 pesos nga puhunan, dagdag puhunan alang sa ilahang mga negosyo kasamang Aida. Unya adto pud ni nila direct nga makuha sa ilahang mga GCash accounts kasamang Aida. Sa maong kalihukan, adunay mga GCash booth ang gipanguluhan sab sa mga personnel gikan sa GCash nga muhatag sila kasayuran sa mga tindera ug participants kalabot sa kining basic nga budgeting, responsible borrowing, money saving ug paglikay batok sa scams diha sa GCash platforms kasamang Aida. Gibanabana nga kaganina gitambungan ang maong kalihukan sa kapin sa 400 ka mga tindera sa Dakbayan sa Sugbo ang nisalmot sa maong caravan. Atol sa atong pag-interview kang Mr. Kevin Yu, ang head of B2B lending sa GCash ug Fuse Financing, gihimug-atan niyo nga ang responsible borrowing. Kini may usa sa mga tumong sa ilang kalihukan kasamang Aida. Kay kini manggong Fuse kasamang Aida, mao ni ang kaning partner sa GCash, lending enterprise partner sa GCash nga kada bitang mag GCash loan, GGives or borrow load kasamang Aida diha sa atong GCash nga app. O nag-collaboration ni sila, mag 10 years na silang collaboration kasamang Aida. Dugang niyo nga ang maong
Wais Tindera Caravan usa ka nationwide program sa GCash ug Fuse Financing Incorporated nga makatabang matud pa sa mga Pilipinong MSMEs o kini nga gagmay mga negosyante. Ilabi na gyud nga first ever ni nga paglusad o paghimo dinhi sa Subo, dinhi sa Cebu. Usa sa mga highlight sa mga AIDA sa maong Caravan ang gihimong wais stock o kalabot sa financial management o responsableng pag-utang nga gipanguluhan ni Mr. Arnolfo Nahera, ang branch head sa Prudential Life Finance, isip speaker sa nahisgutang kalihukan. So kini sa GCash sa mga AIDA pwede naman ta mo loan, pwede na ta maka borrow og load. So gihimugatan sa maong wais stock nga kaabag sa kini ato mga kaigsoon ng mga gagmay mga negosyante or mga MSMEs ang GCash aron nga matuman ilahang mga pangandoy nga bisag gagmay ang ilahang mga negosyo pero kakahuam sila puhunan para mas malambo pa ang ilahang mga pangita kasamang AIDA pinaagi pod sa tabang sa GCash. Gawas nga nihatod ang GCash og financial nga kasayuran kasamang AIDA kaganina sa akong ingon nga apod-apod pod sila puhunan package gani ato ang na-interview ang tulo ka mga winner nga matud pa dako gyud nga tabang ang ilang nadawat nga 5,000 pesos nga premyo kaganina sa puhunan package nga kasagad nilang tulo na mahayag nga ilahang gamito no kini bitang negosyo nga cash in cash out kay do naman sila mga sari-sari store kay kini mga nisalmot kaganina ka sa mga AIDA asagad nila kasagaran nila kadaghanan nila mga sari-sari store owners. So dako tong tabang matud pa nila ang mga 5,000 pesos imo nilang kapital alang sa ilahang or ipuno nila kasamang AIDA sa kinilahang cash in or cash out or pagpa-load nga negosyo gamit of course ang GCash. So kasamang AIDA sa atong gitambungan so far, why ni uli nga why gibit-bit nga pahalipay kay dunay mga pag-games ang GCash uni ang tanan ni salmot sa maong Caravan wa man nakadaog sa mga paraffle ug uban pang mga pag-games apan nakadawat sila og bugas gikan sa GCash mao na nga maka-testify gid ta ka sa mga AIDA nga ang GCash usapod sa mga matabangan karon nga digital financing platforms no ilabi na gyud sa ato ang malakbitan nato kini ato ang mga panawagan sa ato ang serbisyo publiko sa atong program nga DYHP Sumbunganan sa ato ang panawagan nga tungod sa mga nabiktima sa mga kalamidad naana ang GCash o partner pod of course masaligan pod ang GCash sa mga AIDA sa kining magpahuwam o kwarta matud palagi sa mga GCash representatives nga ang GCash kaabag sa mga Pilipino nga mupalambo pa magpautang apan mo lambo ang ilahang ginagmay nga panginabuhian sa mga AIDA. So far nagmalampuson ang ato ang kalihukan sa GCash sa mga AIDA Wais Tindera Caravan diha sa o dito ni sa Barangay Suba ning Dakbayan sa Subo. Gisalmutan sa kapin 400 ka mga tendero og mga gagmay negosyante sa Dakbayan sa Subo. So kasama mo sa balita ako yung Ragzuman Ramar Pugoy DYHP Tatak Araman. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimusulod sa atong cell wall. Busa mga kasama inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building Barangay Kansaga sa Consolacion at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors. 100% ang gimo sa Life Extension sa USA. Nagpadayon ang Life Extension Vitamin D3 sa pagtanyag, libreng medical check-up, libreng medical consultation sa mga clinics ni Ines Osmeña Boulevard, Cebu City, Boyon sa Cebu Gospel Church. Samtang sa Kansaga, Ias Consolacion ADM Building. Inya sa inyong pagpalit sa Life Extension Vitamin D3 siguraduha. Ito na LE ang tatak sa soft gel ng inyong pag-aimnon. Ang sigurado nga authentic ka na. Dili na fake. Life Extension Vitamin D3. Importante nga magbatuntan ni ini para sa ato ang kabaskog o sa ato ang resistensya. Life Extension Vitamin D3 for longer life. DYHP
YHP, una sa lahat. Traffic Update. At karon sa taon, ang mga kadalanan sa dakbayan sa Sugbo, kumusta ka diri sa habig sa barangay Mabolo, labi na kayo nagpadayon ang misa novena alang sa kapistahan sa Our Lady of Carmelite. Atong i-check ang nimutangan Radyoman Josepho sa Quijano kasabang JQ. YHP, Tata, RMN, Report. Yes, salamat sa Radyoman Aida sa tuga pag-alida diri sa gawas gabahin Camarasa sa kahaponon sa natad sa trapiko ni gapon sa Laog Miyerkules. At wala akong diri sa may norte gabahin sa dakbayan sa Sugbo ang panagdait Camarasa diri sa may Espicabahog o diri sa may Cebu Business Park nga daan padung diri sa may Hernan Cortez o diri sa may lugar Street nagkasinatin igahot sa dagat sa masakyan ng Orasa kung padung ka sa Mandawi ang Picas Lake kung ika sa may Hernan Cortez padung diri sa Ayala medyo nagluag ra gamay samtang ang Hernan ang De La Montaña karon gikan sa Mabulo Church gikan na padung diri sa may IT Park ang left lane kay gabahin sa may Mabulod Church nakasasabi sa hinay sa dagan sa masakanan samtang ang MG Kinko Avenue hatubi sa Mabulo dunay lay mga traffic enforcement mga tanod nga nagmandiri kay dunay mo gawas ug musod sa simbahan sa Parañano Bina diri sa simbahan sa Mabulo ang MG Kinko Avenue gikan sa may New Amos Road sluboving sa pamaskaran padong diri sa may Subang Dako Mandawi ang downtown area Carbagaw sa medyo kuara moderata na sa mga sakanan sa maning Dalan Colon, Pilay, Legazpi, Panganiban ang giting ko Avenue side diri sa may plaza padung diri sa may Tinago habig ug diri sa may Tero moderata karon Gabagaw Rasa ang S. Osmeña gikan sa plaza medyo hutol sa dagan sa masakyan Lapita kay tuloy dagang masakyan sa ngagi diri padung diri sa habig na sa Mandawi samtang ang Mandawi karon na sa north reclamation area habig sa may doon sa may Desica Hospital mula ito heavy traffic karon Magarasa padugay sa may bag-ong daan sa Tayod Konsolasyon samtang ang downtown area gikan diri sa may 20 padugay sa may Iscario moving ang mga sakyanan samtang Iscario Street padugay sa may Gorordo esquina o sa may esquina Juan Osmeña o Ramos Extension moderate heavy traffic sa Barmorasa padugay sa may Iscario extension ang Inviles napiktuhan sa Miscount sa dagat sa masakaran padung sa may esquina Banawa samtang ang B. Rodriguez gikan sa Frente padung sa may Grama Avenue lumubog sa masakanan at pinadali sa may esquina Waling-Waling samtang ang Jones Avenue gikan sa may downtown area moderate heavy traffic sa Carabaura sa Picas Lane kung ikakadali sa may Cebu Provincial Capital o gikan sa may Pintos niya padung sa may downtown area waray kablakan na dagat sa masakanan kung Orasa ang Nango Avenue gikan diri sa may Pintos Minya slow moving sa mamasakanan padung sa may esquina Gordo o gawas diri sa may Soriano o diri sa habig sa may Jerome Siloma Avenue ang Governor Cuenco pasingon ni Orasa huod dinadagan sa masakanan padung sa may Punlan ang Balilan Talamban Road padung sa may Ace Fortuna ang Punlan gikan sa Punlan padung sa may Cebu Business Park nakasinati sa Miscount sa dagat sa mga sakanan karon Gabagorasa sa kahaponon may pila ka sitwasyon karon sa kadaning kapulisan daog Miyerkules ikadres gawas lang sa traffic update Radyo Radyoman Josephus Gano DYHP Tatak RMN Radyo mo nationwide. At oras alas 5:40 sa kahaponon. Mami, makailumdum ka ba atong last kay gipanuhot si baby? Katong dili nimo siya mapahilom, gabi sa lunsaon nimo og kugos, karga og duyan, dili gid mahuman ang iyang paghilak. Sobra ang imong kabalaka, dili ba? Sus, nagmatagyod ang tibuok balay. Ang tawag sa atong gibati, mami, panuhot stress. Dili ni imbento. Tinuod kini nga masinati isuma sa mga pagtuon. Maayo na lang, dunay Simeticon Rest Time Drops. Rest Time ang most pedia-described nga brand alang sa panuhot ni baby. Base sa January 2025 to December 2025 IQVIA Philippines prescription data on antacids and anti-flatulence among pediatricians. Paspas nga mo rescue in as fast as 15 minutes. Para rest, gikan sa panuhot si baby, likay po sa panuhot stress ang pamilya.
Basta kabag, most pedia-prescribed Simeticon Restime to the rescue. Simeticon is the generic name of Restime. If symptoms persist, consult your doctor. At oras alas 5:41 sa kahaponon, Mandawi Business Month sa sunod buwan, gipangandama na. Kasama mo sa Balita Radyoman Ken Galinea. DYHP RMN Report. Nakigalayo ng Mandawi Chamber of Commerce and Industry kon MCCI ngadto sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan alang sa himuon nga preparasyon sa umaabot nga Mandawi Business Month karong buwan sa Agosto. Ang MCCI President nga si Barbara Gothong Tan ug mga kaubanan niini miduo sa buwatan ni Mandawi City Mayor Jonky Uwano para hisgutan ang mga kalihukan ug kuhaon usab ang kooperasyon sa LGU alang sa mga aktibidad sa Mandawi Business Month 2026 nga dunay tema nga Navigating Change, Rising Stronger. Lakip sa ilang himuon nga inisyatiba mao ang Industry Academe Collab diin ng MCCI mopilig eskwelahan nga ilang ikauban sa mga kalihukan din itudlo ngadto sa mga tinun-an ang nagkalain-lain nga mga trabaho ug oportunidad sulod sa industriya. Tumong niini nga mapalapdan ng kaalam sa mga estudyante ug mawala sa ilang hunahuna nga ang trabaho nagsentro lang sa mga propesyon sama sa doktor, magtutudlo, abogado ug uban pa. Nasuway usab kini sa tumong sa syudad alang sa daghang oportunidad nga mahatag alang sa mga Mandawihano na pila mga estudyante ingon man ang mga kabataan. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ining Radyoman Ken Galinea tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:43 sa kahaponon samtang ban sa mga baboy sa Sugbo gilauman nga lugwayan kung galing magpadayon ang pagkatap sa ASF sa silingang rehiyon. Kasama mo sa balita atong UVCOM intern Gabriel Masan. DYHP RMN Report. Gisugyot nga ipadayon sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang pagpatuman sa ban sa buhing baboy ug mga produktong baboy gikan sa Negros Oriental kun mo grabe ang sitwasyon nunot sa hulga sa African Swine Fever kon ASF. Matud ni Dr. Mary Rose Vincoy, Cebu Provincial Veterinarian nga bisan nagpabiling walay aktibong kaso sa Sugbo gikinahanglan gihapong magbinantayon. Nagpadayon ang hugot nga monitoring sa Provincial Veterinary Office sa mga pantalan ug pagpahigayon sa ASF surveillance sa mga lokal nga hog raisers. Gipasalig sa Department of Agriculture Region 7 nga walay aktibong kaso sa Sugbo ug Bohol base sa opisyal nga laboratory test results sa mga baboy sa maong mga lugar. Giandam na sa Cebu Provincial Government ang ipatuman nga mga contingency measures ubos sa Provincial Ordinance Number 2025-20. Paghatag og suporta sa mga lokal nga backyard racers aron mapugngan ang ASF sa Sugbo. Kasama mo sa balita, Gabriel Masan, UV Communication Intern, DYHP, Tatak, RMN. Nationwide. At oras alas 5:44 sa kahaponon, samtang exhibit sa siyensya sa ug inobasyon, ipahigayon sa DOST 7. Kasama mo sa balita ato UVCOM intern Angel Rosana. DYHP RMN Report. Aron mapakita ang kalambuan ug inobasyon sa teknolohiya, usa ka exhibit ang gipahigayon sa Department of Science and Technology kun DOST Region 7. Kini pinaagi sa Regional Science, Technology and Innovation Week o RSTW 2026 sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Dr. Tristan L. Abando, SESO 3rd Regional Director sa DOST Region 7, tumong sa maong exhibit nga mas mapaduol sa publiko ang mga programa sa teknolohiya og inobasyon nga makatampo sa kalambuan sa rehiyon. Gipakita sa exhibit ang nagkalain-lain interactive innovation, bagong teknolohiya og mga lokal nga inobasyon nga gihimo sa mga institusyon og mga innovators sa Central Visayas. Subay niini, giawag sa DOST 7 ang publiko nga motambong sa nahibiling mga kalihukan sa RSTW 2026 aron mas mailhan ang mga inisyatiba sa siyensya sa rehiyon. Kasama mo sa balita, Angel Rosana, UV Communication Intern, DYHP, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:45 sa kahaponon samtang mga graduado sa University of the Philippines Cebu gitampagan nga mopadayon sa pag-alagad sa katawhan. Kasama mo sa balita atong UP Cebucom intern Franz Aberilla. DYHP RMN Report. Gipahayag og makapadasig nga mensahe ang multi-awarded broadcast journalist ug dokumentarista nga si Cara Patria David Cancio isip commencement speaker sa ika-87 nga commencement exercises sa University of the Philippines Cebu kon UP Cebu kagahapon Hulyo 14. Atubangan sa mga graduado gipalawom ni David ang kahulugan sa motto sa UP nga honor, excellence and service nga matud pa niya dili lamang angay kutob sa kalampusan sa eskwelahan kundi makita usab sa pag
pag-alagad sa katawhan ug sa nasod. Aron ipakita ang kahimtang sa daghang Pilipino, gipasalida niya ang pipila ka mga bahin sa iyang mga dokumentaryo nga naghulagway sa mga hagit nga giatubang sa mga kabus nga komunidad, mga indigenous ug uban pang mga sektor sa katilingban. Matod pa ni David, ang diploma dili mao ang tumoy sa kalampusan kundi ang sinugdanan sa mas dako pang responsibilidad. Gidasig niya ang mga scholar ng bayan nga gamiton ang ilang kahibalo ug edukasyon dili lamang alang sa personal nga kalampusan kundi isip instrumento sa pag-alagad ug pagdala og positibong kausaban sa katawhan. Giatubang usab niya ang kasagarang pamahayag nga lisod panggaon ang Pilipinas. Matod niya dili ang nasod o ang katawhan ang lisod higugmaon kundi ang mga individual nga nagamit sa ilang katungdanan aron pahimuslan ang uban ug ang nasudnong interes. Gitapos ni David ang iyang mensahe pinaagi sa pagdasig sa mga graduado nga ipadayon ang pagbarog alang sa kamatuoran, sa hustisya ug sa serbisyo nga tinuod. Matod pa niya ang tinuod nga sukdanan sa kalampusan dili lamang makita sa personal nga nahimo pan sa positibong kausaban nga ilang nahimo alang sa nasod. Kasama mo sa balita, Franz Aberelia, UP Cebu Communication Intern, DYHP Tatak RMN.